Sa pagtuki atul sa hearing sa Kongreso kalabot sa mga maanumalyang flood control projects didto sa kauluhan, lakip sab sa gisgutan ang gingong binilyon nga budget alang sa infrastructure projects sa Davao City 1st Legislative District. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sarang ipaklaro sa DPWH 11 nga ang binilyon nga pondo nga gialokar alang sa Davao City 1st Legislative District nga tuig 2020 hangtod 2022 dili lamang kini alang sa flood control project sukwahi sa mga report sa kauluhan sanglit ang dakong bulto sa maong pondo gigahin alang sa big ticket projects o infrastructure projects sama na lamang sa Davao City Coastal Road ug maamagtuod flyover. Sa hearing sa Committee on Public Accounts, Public Works and Highways o Good Government and Public Accountability, gipakumpirma ni Manila 3rd District Congressman Joel Chua ngadto sa opisyal sa DPWH ang nigula nga online article nga dunay 51 billion pesos nga alokasyon alang sa Davao City 1st Legislative District sulod sa tulo ka tuig 2020, 2021 ug 2022. Do you confirm that? Again, Your Honor, I have no records on hand. I have to confirm with the planning service, Your Honor. Sa dokumento nga nakuha sa GMA Regional TV 1 Mindanao, gikan sa report book sa DPWH City Engineering Office, anaalang sa suma total 49.8 billion pesos ang alokasyon gikan 2020 hangtod 2022 sa Davao City 1st Legislative District. Sumala sa DPWH 11 ang maong alokasyon kay gigamit alang sa 710 ka infrastructure projects. Ang bulto matud pa sa budget gigamit sa pagtukod og big ticket projects. For the Davao City Coastal Road for 2020 to 2022 doon na kita nadawat na 15.3 billion allocated for 3 years para sa katong nagpadayon project. And then for magtuod 2 billion and for the viaduct, Ulas Viaduct, that's 2.7 B. So gawas pa niini katong ato ang mga proyekto sama sa mga public buildings, katong mga bypasses nato na ginabuhat. Anaalang matud pa sa 8 billion pesos ang allocation sa flood control projects. Dugang sa DPWH 11 nga kung sumahon gikan 2016 hangtod 2022, anaa sa 68.6 billion pesos ang alokasyon alang sa Davao City 1st Legislative District. Kini alang sa 1,221 infrastructure projects. So out of that, ang flood control was 206 amounting to 10.5 billion. So relatively gamay lang ang share sa flood control projects out of the other infra projects na ato ang gini-implement for that period. Sa dugang pahayag nga gipagula ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte adlong Miyerkules labot sa issue sa anomalya sa flood control projects. Ang kwarta sa mga Davaoenyo ug tanan sa Mindanao kay kalakip sa national budget. Busa, ang ngayan nga mahibal-an ang kamatuuran kalabot sa giingong flood control projects dili lang sa Luzon apan apil sa uban pang bahin sa nasud. Kung tinuod man nga kini ghost projects, ipakita kini sa publiko sanglit kwarta sa katawhang Pilipino ang gigamit ni ana. Dili matud pa baliktaron ang istorya o ihulog sa ilang pamilya. Gipangutana sab kung asa ang tinuod nga proyekto. Dugang ni Congressman Pulong nga tulo ka tuig nga adlaw-adlaw daw gustong pabagsakon ang ilang pamilya. Na-traumatize na daw ang ilang mga anak o gikidnap pa ang ilang masakiton nga amahan o gidala sa langyaw nga nasud. Luyo ni ini, sayod matud pa ang katawhan sa ilang ginahimo o kayang himuon. Dili sila perpekto, apan kung doon na may sayop, dili kini nila tabunan o ilang atubangon, sanglit sayod sila nga ang ilang ginahimo kay alang sa Pilipinas. Kung investigasyon man matud pa ang ginahimo karon sa Infrastructure Committee, himuon kini nga tama ug patas. Ang ngayan nga mahibal-an sa katawhan ang kamatuuran. Apan kung kini lakip sa paagi aron dauton ang ilang pamilya, magpasaka og kaso o dili gamiton ang kwarta sa taxpayers sa maong circus. Gihagit niya ang tanan nga ipakita ang budget o igawas ang tanang proyekto dili sa drawing sa papel kundi sa mismong kalsada, tulay
kanal ug ospital. Sara dugang sa DPWH 11 nga mas ubos ang pondo nga gigahin alang sa flood control project sa Davao City 1st Legislative Districts kung itandi sa uban pang mga proyekto labi na katong mga big ticket projects. Sa karon no, doon na pa yung mga ongoing nga mga construction sama sa Davao City Coastal Road ingon man ang maamag tuod flyover. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.